Gusto ba ikaw og blessings? Sabi mo, gusto gid ang Ginoo nga mohatag kanimo panalangin. Excited kay siya nga mo shower sa iyang blessings sa imo ha. Pero na siya kondisyon. Ingon niya, if you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be done unto you. Ingon ni Jesus, ihatag niya ang tanan nimo gusto, pangayoon nimo ihatag niya. Basta lang kay unang-una, you abide in him. Ingon niya, if you abide in me. Magpasabot, magpabilin ta diha ka Jesus. Dili kita mubiya ka Jesus Christ. Ngunit kita sa pagtuo diha ka Jesus Christ. Ikaduha, and his words abide in us. Kung ang iyang pulong magpabilin sa itong kasing-kasing. Meaning, kung magbasa kitag pulong sa Ginoo, atong i-meditate ang pulong sa Ginoo, o buhaton nato ang kabubuton sa Ginoo, ihatag niya mga igsoon ang ato ang gusto. Pangutana karon, gabasa ba ka pulong sa Ginoo? Gameditate ba ka sa pulong sa Ginoo? Gusto ikaw nga i-bless ikaw sa Ginoo, dapat mag-meditate ka sa pulong sa Ginoo, magbasa ka sa pulong sa Ginoo. Ang uban, gusto dayo blessing, gusto dayo panalangin, pero wala gaampo, wala gabasa sa pulong sa Ginoo, dili na pwede naay mga prayer, mga igsoon nga automatic to bagon sa Ginoo. Pero napoy mga prayer nga dapat buhaton sa nimo ang kondisyon. If you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be done unto you. Ang pangutana, tubagon bagid sa Ginoo ang prayer nato kung kita mag-abide sa Ginoo o niya iyang his words mag-abide sa kasing-kasing? Oo, nga naman, once nga ang pulong sa Ginoo mopuno sa imong kasing-kasing. Ang mahitabo, ang imong kasing-kasing masangkapan sa kababuton sa Ginoo. Dayon, kung unsa imong i-pray, kababuton na dayon sa Ginoo. Ingon ra ba sa 1 John 5:14? And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. Kung kita mangayo subay sa iyang kababuton, siya maminaw kanato. Mauni ang paniguro ni Kristo Jesus kanato. Mangayo ta subay sa kababuton, ihatag na sa Ginoo. Pero ayha lang lagi mahimong subay sa kababuton ang imong pag-ampo kung ikaw magbasa sa pulong sa Ginoo. Ang uban sige ampo, pero wala to baga sa Ginoo. Ano man, nakita man sa Ginoo nga ang ilang pag-ampo subay sa kababuton lang nila, wrong motives man. Ang uban naga-pray with wrong motives. Ingon pa ni James 4:3. You ask and receive not because you ask with wrong motives. Para nga i-consume kini sa inyong fleshly nga desires. Ang uban, gaampo og balay nga naman nakita niya ang silingan ni wapo nagbalay, palabuan niya ang balay sa iyang silingan. Nakita niya ang silingan nakapalit og wapo nga motor, palit po siya bag-o nga motor, pagkontes-kontes. Abi niyo kung ihatag bitaw sa Ginoo kana klase nga prayer, magkos lang nag-away, dili unity sa inyong silingan. Basta kung mag-pray ka, subay lang sa mga kabubuton, dili na tubagon sa Ginoo. Karon, ang teknik para makaampo ka subay sa will sa Ginoo, dapat imo kasing-kasing punon nimo sa pulong sa Ginoo. Diha sa pulong sa Ginoo naman diha ang iyahang mga kabubuton. So imo nang hibaluon, imo nang ipuno sa imong hunahunag kasing-kasing aron ang pag-ampo nimo giniyahan na sa kabubuton o sa pulong sa Ginoo. O wow, patsada jud kayo. Anything basta kabubuton sa Ginoo ihatag gina sa Ginoo sa imuha. Ay kabalaka, kay kababuton sa Ginoo sa imo perfect. Basi makaingon ba ka nga batia kayo kababuton man sa Ginoo ang ako ang pangayoon, di man ako ang kababuton. Mga young people, mga igsuon, mas perfect, mas makaayo, mas patsada ang will sa Ginoo sa imong life kaysa will nimo para sa imong life. So higher, mas patsada ang will sa Ginoo para sa imong life kaysa will nimo para sa imong life. So patsada kay no mabasa Bible, mag-pray din ka nga subay na sa kababuton sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo sa imuha. Daghan jud kayo patsada kababuton sa Ginoo sa imuha mga igsoon. Imo lang kanang maangkon, mahibaluan kung magbasa ka sa iyang Bible. Dayon. Kung mag-pray ka, ihatag na sa Ginoo. Paabot lang ayo pud pag dali sa Ginoo. Kay ang Ginoo na may right time, iyan ang ihatag sa imuha. Na right time, na right item. Karon pangayo lang jud. Ang uban dili kadawat anang mga butanga kay nanoontay right item pero wala man mangayo. O baka nihunong sa pag-ampo kay gitapulag pag-ampo. Padayon sa pag-ampo. Ihatag na sa Ginoo sa imo. Iya kung kababuton, di ba? Excited ba siya nga ihatag na niya sa imuha, di ba? So ampo. Dapat
imo lang subayon kung unsa gyud na nga item, unsa na hubuton. Di lang po material ha, kung dili spiritual.